Anak, mag-amping ka sa school, ha? Opo, mama. Basig magbinugoy na pug ka. Dili lagi ma, good boy naman ko. Basta nak ha, dapat makadawat kag star ni ma'am. Yes, mama. Pero ma, blooming lagi kay karon. Unsay mo skincare? Actually nak, ayog sa basabaha, sikreto ra na to ni. Akong skincare, ugat ra sa panyawan. Bantog ra dai ma, nga gwapa kay ka. Pero dapat nak, kita rin makabalo ha. Pero, mag-amping ka sa school. Opo, mama. Okay, tara na. Dili magbugoy-bugoy dito ha. Day, mao ba na tong silingan nato nga naay anak nga mongoloid? Oo, day, mauna. Tan-awa para guna iyang anak day oh. Murag aning-aning. Ay hala, nagskwela pa day na di ay. Oo, day, nag-eskwela lagi. Pero bulok gihapon kay na. Pila na may edad anak day? Hapit-hapit, tara na sa iyang mama day. Ay mao ba? Sige na nak, ato na ka. Ato na ko ma. O sige, pag-amping dito nak. Love kitty ka nak. Dili magdugay uli na ka. Bye-bye. Huy, day! Oy, si Tuyo. Wow, strikta pa jud kayo oh. Day, asa day kagatrabaho day? Dili ba halata, day? Awa pormahan. Ay sus, Ginoo ko. Murag yog manuruyay haplas. Huy day, imo atong anak kanina? O, day, mao to akong ginakusgang anak. Ngano di ay? Ay, concern lang ko day ba? Okay ra to siya? Ngano di ay? Nay problema? Mura magud siya need og treatment. Kasi pagtuon niyo sa akong anak. Daot? Ay sorry day ha, ug na-offend ka. Ana gid na day, sakit gyud basta tinuod. Sobra na kay mo ha? Usay gusto ninyo? Hala day, nanglagot na day, nanglagot na. Na day, tinuod gyud di ay kay naglagot man. Tara na day, sibat na ta kay basig maunsa pa ta ana. Tara na day, tara na. Grabe kay mo. Sobra kay mo. Bisag na na ako anak. Bisag nanay gamay. Pinangga kay na ko na. Duya ni mama oy, gidaog-daog naman siyang mga amiga bay. Dili gyud ni maayo lang gibuhat ni mama ba. Mubalos gyud ko ani nila. Bantay lang jud mo sa ako. Uy, day, may ra pud ni si Tasing day no kay nakaya ra pud niya buhi ana iyang anak. Dani day no, di una magunyang pagwapa gud niya. Hey, yung sa inyo kung mama! Agoy day, wa gyud nagbalibak iyang anak ko. Ay hala day, tan-awa ang porma, mura jud daot. Yung sa inyo kung mama, gilabtan ninyo ha. Unsay gihilabtan na mo imong mama nga tinuod mang jud nga naa kay gamay. Tama, na jud kay gamay. Palawa di kay mo ha. Naapit ako kay gamay. Hala day, nagdalag po sel day. Uy, dong, buhi na dong, buhi, tinuod na. Atik-atik na balite, atik-atik. Bang! Bang! Da, mga hilabtan.